Halina, pang suotan na isuday na sa silupin ang basura. Namalimang ka. Shopping today, slippers. Nakabago na si Kids. Apple pa na din. Okay, thank you. Habog raman kaayo. Support si kuya. Yan, pili-pili na akong kuya sa iyahang outfit. Sa graduation niya karong Monday. Akong mga baby, oh. Hi, Natasha, baby ko. Love you, baby. Ha? Oh, fit na sa imong habi. Kana na, be. Si ate. Asa si ate? Diri ra agi, oh. Asa man mulusot? Oh, dira. Sige na. Pangitaw na to si ate. Nangita sa t-shirt ni Nathan. Aman si ate. Tuara si ate, oh. Tuara si ate, oh. Tuara. Nara si ate. Nagpili na si ate t-shirt ni Nathan. Ten? Alin na Tanyang? Alin sabi sa pagkuan be. Kay pilihan naton sa igo ni mo nga tarong. Sige na be, ha? Bagay na. Okay na. Pag mag-graduate na si Nathan, moving up na grade 1. Fourth honor ka, be. Very good kayo, bay. Pag very good. White honor ganito. Oh, next sa grade 1 magkuan ka first honor. Ay, ali diri bay ka kanali na kay magpili. Ay kay magpili tas eh. Diri ra lugar ka bilin. Ha. Ali ba dili na magdagandagan ali na. Natasha. Behave na. Behave na dili na magdagandagan. Nak magpalit sa ta diri nak. Kay Natasha. Balag ang ato daan basta sa imong mga manghod bag-o charit. Dagan sa nina diri oh. Kani oh bagay ni Natasha oh. Kani oh. Wow bell. Blurred lagi siya oy. Tuara. Kani ba wow bell. Snack. Nathaniel. Unsa imo? Nga color? Kato pink. Pink imo. Sure ka pink imo? Kasi magulat sa ta sa mag-assess nimo kay busy pa siya oh. Busy pang nag-assess. Hi, sweetheart. Shoppingan ako kung mga anak, mga babies o ilang mga outfit. Balag ako daan lang mamili lang ko sa akong mga daan nga mga olds na akong clothes. Basta akong mga anak is kuan ilang mga sanina. Kana raw. Dili lagi siya tanawan, di ba? Mamili gid siya. Ang imong manghod, mamili na kabalo nagpamili, dili siya sa blue. Unsa imo gid nga color nak? Pink katong mag-abas sa Sada kay ni Bio. Kana. Siya man namili ana, tay mahimo, di ba? 335 do. 335. purple. Rainbow. Alang pink mangyapon na kana kay bless ra man gud kay mura siya. Ha? Bi naibag pa ka pen, pink yapon be. Wow kayo, di ba? Kana na lang ha. Bag Bio. Hold your bag. Makana na lang be kay kato kuan naman kayo. Oh, nice kay kana na. Hold. Hawi di mo bag kana. Ha? Wala star. Kana ra kay pink man na. Kato na lang yang gusto lagi nak. Mama yang gusto. Kana na lagi nak mo yang gusto. Watay mahimo. Ha? Siya man musuot mo may gusto niya kana star. Grabe ang kabuok. Kana na? Kana sabi. Sure ba? Shh, huy. Huy, Asa man ka paingon? pili ta ng- Pili anang isa. Dili kaning naibag or kani? Kani mo? Asa man imo nak? Kana lagi iya. Kana imo? Kana mo?
Oh, kana gid diya. Kabalo na gid siya mamili. Palista sa iya nak. Shh, ilista ihatag sa iya o kayang ilista. Kani isa. Ana diha. Alista na na diha tanan. Wala pa. So tagpila man ang ngipin. Mao gid yang gusto. Wa tay magkuan kay mo yang gusto. Tumana na to siyang gusto kay basin maghila ka. Magmahay nga di mao ang iyang palito na mo nga dili niya gusto. Ang iya na lang gusto mo palito. Magbayad na si ate o. Naglinya na si ate kog yan kay maglinya. Kining isa unsay gibuhat dani. Pili-pili siya og toys. Ito na nagbayad na siya oh. Unsa? Dire rata magulat ni ate. Unsa? Ay mong ipakita ni nanay. Tiyo kay magkuha og SP akong anak. Smile, tarong sa. Aya pag inom og water. Smile, 1 2 3. Isa pa. 1 2 3. Okay na. Ha? Taray mong ate oh. Nanay mong ate na humana baka ni. Siko lang. Bayad mo. Bayad na. Mana na dayon. Dili imong Katong kan ID. Katong ID. nami karon sa Crispy King. Mga anta ninyo. Alauna na late na ang paniodto. Na nag-request na lang ning duha magpalit og pan kay gutom na sila. No, maglechon manok ang sudanon. Palit og lechon manok. Ama imong kurana to raw pakuha isa ka. Ulay baso. Anong wala? Magbehave lagi ba? Dili magpabadlong. Sit down. Payet kuko. Ang kulit mo, be. Ano, payet kuko. Magkaon sa una, uy. Aya mag-inom og Coke, Pepsi. Di ay na. Aga. Sige na ba? Sit down properly. Shh, Miss Natasha. Sit down na, Miss Natasha. Payet kuko. Magkaon sa magkaon. Ayo, payet kuko. Nya na lagi. Nathaniel, ali na diri be. Aman imong kuan sudan tagay sa sudan si kuan. Diri sa Daniel pawan ka ba? Kuya Nathan, ali diri pa dool be ayo palayo jud. Bi dani ka. Abay mo ni kuan be ate. Sa ka sa Dali balik. ka. Dali sa ako. Dalam bangko. Natasha pa dool imong kuan. Padol ni ate bi. Sam. Nathan. Dito tinidor. Wala ko sa. Oh. Oh. Nakadoon. Dito ni kuya, ani ate. Dito ka ni ate, kay sungitan ka ni ate. Tagay sa kuan nimo manghod. Nga ba? Ara Natasha oh. Tulo. Masin ganan kag bula-bula naman bula-bula dito. Tagting ka na magibilang sa diri. Ha? Tagting ka na lang sir. Ang isa? Taon na pila dito. Kuan ga dito ganay rice. Karon kay 50 chicken na plus 1 pa rice 12. Kunya lang mag-cook drinks lagi pag sungit sa rice ba. Ay mahilig. Wala hilig. Nya na mag-cook lagi. Ano lang? Ah, ah.
Ani. Tungiti sa dayon sinitan nakbe. Tagay sabaw sinitan nak. Para ganaan siya kaon. Nala special dyan. Wala, ang takbo. Kulay takbo pa Dre, day. Bala lang. Ato na. Dali ra ma'am. Gamay ra tao no. Gamay ra kayo. Ayaw basta. 7 down ang Ayaw kulay. 7K pababa ang kuan non-flop. Mahal kayo. Ikaw na bitaw ni mo kay Tismail ra na. Tama daw Tama. ko. Ate, nung tako tayo mo ate. Ay 5. Kinsa ingon? Hindi mo lagi, pabakira mo na. Kadang kung nakakaya. Kato kaila man to nato siya. Nga man siya nga Dala ko. kaning kamutan niya nga maliser pag yun ang 7K. Ako, tutya na nga ako. 4,000 to kuan man to dang. Ay, naman to. Ah, 7. uban rin tag. Bismillah sabar. Oh. Mahal na man gid karon. Ano pa ikaw? Mahal na karoon dito. Nindot ang click na motor. Mama, tubig ma. 1 to 5 lang. Na, wala. Tubig ba? 1 to 5 lang. 125. 1 to 5 ang number sa imong kadaganon sa motor. Kusgan kina 125 kisa sa FI. Kato yate abi kay na og Mio FI 2 125 manday tuwa. Dili click pero kusgan kayo. Goods naman ni nato yate gyapon kay 125 na. Mama de. Tanaw da ta karon. Nata karon. Unsa jud? Kuan na gyud ay diferensyado na gyud ay yung motor. Diba katong nangutana ta katong giwelding ra bagya. Dito kay pa. Ay sa kasaboy mo manghod. Nathaniel pagbihib kanang pagtarong bakwan lang. Kanang luya lagi ka bi. Pag formal ba ina na niya. Ina sa formal sa public. Pag formal dili magpabadlong. Chicken lang. Yan na dili matinupang. Batas. Ha? Tatas. Nagpalitan ng sudan naging nga. Kuan. Ayaw ng kuan kay gatas ra. Oh, nagatas ra yung sudan nagpalitan og lami og sudan nagla. Luya ang sinitan, kinala siya na vitamins. Sudan mao. Imong manghod wa paliw ko kuan diha. Ako lang gisungitan. Di niya magtutuntol. Luya kayo. Panay sa babi, luya lagi siya oy. Kinahanglan siya vitamins. Kayo mo ang kana tulog gabi. Yung to kay imitik ay iguan pa ko test. Hindi na di ay diretso na di ay ka. Di mahala naman nila ang medical. Manang diretso na. Vaccine. Na nakabutang dito new medical pati kuan kay ban sa rin. Ah, Diretso na. moto ah. Paliw ko kuan sa imong manghod nak ha. Para makakaon siya kurot. Di formal ba kanila sa family. Kurot na. Lutday mong rice na tasya para mudako ug mutambok. Ah. Hala. Ay sige ginom ko kay busog ka dana nya walay sulod imong kuan tiyan. Sudli sa imong tiyan ba? Ako, gapugla pa yan ma. Ha? Itong sili. Mama, Mga unta. wala. Nag-vlog ba ka? Ako di
Kato sa akong classmate karon. Kaya mabako. Magkaulog-dagan para Wala man to magkambok. niyang farm. Katong motor niya, FI man to. Hindi niya 125. Motong yang 4.9. motong yang pakuanan sa imuha. Oo. Pero ang nagkulit na to, yarang igagaw. Pero FI naman to. Di siya ganang sa FI kasi hindi tayo busga. Break in my heart. Magsusit ta karon. Magtanaw-tanaw ta atong tanaw ng gatong imong giingon nga asa to dapit. Break you. Oh, binhapo dayon sa bagong unsa gikuan ba? Ilang mga patakaran nila say mas better. Nabe na yung mga rolls, di ba? Na, tapa. Pagbayad. Ito may sampot na. Nagkuha na lang tadana niya. Di na lang ta maghanda sa imong birthday. Kana na imong pang birthday. Regalo. Kaya mag-down sa gatana 3.5. Nakaroon imong spam 2,750. O diba? 2,750. Gabis di boy. Hindi mo tanan. Bata ako na kulo. Ayun lang din pag-post sa Facebook ha kay imong kuya magkuha na sa di mong kuya. Pinalabon gini si Na. Bita understandable man to si kuya nimo. Buotan man to siya na. Dawat raman to siya kung kano sa siya taga. Yan ako na kung iyang isa. Ha? Ito ang tulay na to. Abok dito. Dito say. Hey boys, nalilibig kayo. Panyel! Nita, ali mo diri. Yeah, bagpay mo ah. Ali mo diri, ali mo. Under construct naman ito. Ali diri Nathan, Natasha. Ali na. Natanya, sakay na. Dito mo. Nag-graduate na gid sila. Tingog City Comprehensive. Biyahe ta magsuroy-suroy sa diri sa Tingog City. Oh. Ano? Bawal ali diri kasabaan kalikan. Mamili-mili mix cellphone guys. Ay cellphone, motor. Kung say maangayan ani tsada ani makakuha ba kami karon ani nga. Oh. Okay. Init kayo. Ali diri nito nagpasanitan. Kainit kayo. Motor box. Kaki lagi mo ulo. Hip. Bihip. Dili magawas kay walay magbantay sa inyo ha. Ali mga bata akong anak ko. Dili magkulit-kulit. Ali mo dire kay na. Barato kayo sa kalibo mahal ka. Mahal gani ngo gisi ma'am nakayahay gani ko ato. Ay ngo na ko mga kauban nakayahay daw. Botong gikuha dai nako. Nagani 5,000 ato. Mahal. Sige, balik-balik lang sa amin ha kay nanguan mi kung asa may makakuha anig motor. Nathaniel, smile. Be, smile be tanaw be. Nathan. Tali kay makuan mo din ako kay habog kayo. Overlooking kayo. Alina. Stoy. Kingkod na akong anak makuha ng daning motor. Tiboy. Maestro to. Na siya payslip per me. Ay oo. Tara na kasi ayon dayon ka para kamo na dayon bahala dayon. Nayang kuya diha. Ambot lang ko naabang.
Ay naman na perminti unya dahil sa hapon or kuan ugma. Ana na lang. Sadta kadalag payong no inita kayo eh. Alina, atas si Alina. Semua 1, 2, 3, cadak you. Shortcut. Si Ayon pa ka syempre para sigurado makabayad baka. Gibiyaan na ta, gibiyaan na ta. Natasha. Hulat. Hulat mo. Ay, sos naman dahil ni diri di ay nga shortcut ra, dool ra kayo. Buana ni mama. Ha? Smile sabi, smile. Ang mga gipangkapoy. Bordoy-bordoy. Susi-susi. Gipangkapoy ang mga person. Baras-baras. Init kayo. Oh. Pagbisan sa tadari. Asa mas Dala lang na. may masugot yang kuya. Nagbalik-balik ko. Makakuha gid kag business permit. Bayad pilay bayad sa business permit karon. 200 wala pa. 200. Dili sa yun mga utang na. Good afternoon. Di sa yun mga utang. Abig sa yun. Dili sa yun. Inaana manggid na manigurado manggid na ang kumpanya. Di manggid na basta-basta on. Ang asawa sa ito ni Tiboy sa motoran man nagtrabaho. Kinsa? Kato yung asawa ba? Dapit man nga motor. Sa Medina lang. Sa Medina lang siya. So dito na-release. Pag nalang kay pang. Nya kay sa Medina man. Ato pa kag Medina. Dili okay. Medina eh. Andito tata. Tingnan na nga si Tiboy. Ang wiri sa imong mga manghud be. Hala, diri lagi ta. Nagismarasan mo diya tsada lagi ni diri karon pa ko nakakitkuan diri ba. Alam mo na asa na nga eskwelahan? Ama nang GCC? Klaro di kay no. Agi me. Sige na. Mama na isda diya. Yung fish o nagluka. Tsada no, view no. Nice kay no. Ha? Tsada gani no. Kita ang sapa. Sinagpas na kato na si ate, gibiyaan na ta. Nairo ate. Ay pamiya kay nairo. Mama, amalasa doon ka mama. Sa balay ni ate. Balay, dahil Sa balay ni ate. Sige, 1. Tanaw. 1, 2, 3. Tara na. Alin na. Kagibiyaan na ta ni ate. Dagan! Apasa si ate. Ay sa tanaw sa kay basin ay sakyanan. Naman ni dapit lusot. Ay naaradi ay. Okay, mao day na siya. Naraday lusot. Tuwara si ate. Dali na natas siya. Pagdali na. Nathan.